Handumanan sa kaawit. I swear. Bayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kawit, labi na sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alex. Sa di ko pasugdan sa pagsaysa nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan through the years. Unsa? Magkigbuwagan ako? O, Alex. Pero Sheila, mabtus man ka. Unsaon mo na ang bata, ha? Mao akong plano nga panganak na ako. Ihatag na ko imo ang bata. Unsa? Duha na lang kabuan ang paabuton. Og mga anak na ko. Pero Sheila, di ka maluis bata. Dili pa ko anda mainahan. Bisit. Ikaw may nakaingon na nagpa akong kinapuhi. Unsa to? Okay nga no. Dili tinuod. Ikaw ang hinungdan nga no naunda ko sa akong pagtuon kay imo ko gipamabdusan. Ay, pragot. Ako ra bagod ang naigos sa atong netabo nato. Ikaw man sad, di ba? Maong ayo i-blame na ko ang tanan. Kay binuhatan to natong duha. Ah, basta. Kuha ang bata ilig panganak na ko. Og pagkahuman ayaw na pakita na ko. Unsa? Ma, okay ra ba nga kamo lang ni Papa mo imobantay sa kuana kung eskwela mo trabaho ko? Okay ra na ko eh. Wa gyud problema namo ni Papa nimo. Salamat, ma. Pero nak, kaya ra ba nimo? Kayahon, ma. Wa naman ko'y mahimo. Niya naman eh. Unsa man day sulti sa mga ginikanan ni Sheila og niya mismo? Wa ko na sila obligasyon sa bata, ma. Kaya ako kuno ang lalaki. O unsa? Inaunsa ko din tao na sila. Wa nila hunahunaa nga dugo sad nila ang naglatay sa kaugatan ning akong apo. Sige na lang, ma, eh. Okay ra na. Pasagdan na lang nato. O nahala sige. Pahuway una dito kay mo trabaho na sa baya kaon niya. Alex! Ay! Gusto ka naman ka? Karubam kang suroy din eh. Lagi, bay? Taman, doa ta? Di ko pwede, bay. Si Mama rang akong gipabantay sa mga anak. Sa unsam siya eh. Sukal lang nga, namahan ka no? Gagana kigag, nausap. Gid, bay. Unsaon nga? Nanam ko'y obligasyon, bay. Okay ram kung nagod nga, magligaw-lingaw ka, sobrang nituman sa kas imong obligasyon. Oh, bay. O kalugay ko din mong ni uli. Diyan kagikon. May gusto pag-high school pa si Adam. Kanumdum ka? Eh, Alex, murag sa gunso naman ni imong sigig laag-laag magabi. Murag nakalimtan na ni mo nga na ay anak ka nagpaabot ni mo. Pa, gilingaw-lingaw naman ako akong kagalingon pa. Namawi ko sa panahon nga, wala ako malingaw akong kagalingon sa gamay pa si Junjun. Pero nga, dako-dako na siya. Gusto ko nga mo relax pinaagi ani. Dautan ba din pa? Oh, dili man sa ingon nak. Pero unta, ayaw kalimot nga na kay anak nga nagkinhanglan po di mo. Bay, Adam. Bay! Sa labas magkato na. Amping. Bay! Ano ako? Bay! Alex! Hubog ka na sa gila uli, ha? Papasag din lang ko aning akong lingaw-lingaw. Good. Pasagdan? Nga napasagdan naman sa di mo ang ibugan na? Sabi na pasagdan pa ba? Napadayon magyapo kung isuporta sa mga kinahanglan. Pero ang imong presensya ang iyang gikinahanglan. Amahan ka niya. Pa! Eh, Tubig pa! Oh, salamat. Pa! Inom! Inom pa! Human ako. Sana pa! Sana! Human na lagi. Kahit ba mo ko, ay. Ang painom na gani ko! O sige, yaw-yaw niya. Sa hubog ko, hait nga akong pagdungog, ha? saba? Unsa ka man, ha? Wa naman kay pake sa batiod sa imong anak. Di pa tungod na ng bataa pa. Punta na buhat na ako ang akong mga gustong buhaton. Alex! Sorry pa. Sorry. Nakainom lang ko. Eh, nak, okay naman ang mabawi ka sa mga butanga imong nami sa batanon ka pa. Pero unta, ayaw kalimti ang mga tao nga importante nimo. Pa.
sa kadugay sa panahon. Karon pa ka nagpakita. Nahibaw ko nga daghan kong pagkuwang sa atong anak. Maumi ako aron makabawi ko niya. Bagaan ni magnawang sa. Alex, daghan kong nadunggan nga istorya nga napasagdan na nimo siya. Mang mas maayo tingali nga anhin nila si Junjun ako. Unsa? Huh? Kuyawa ni mo sa? Human sa tanan nimo gibuhat. Human sa imong pagbiya niya. Nga mo. Sayo na kayo para nimo nga musulti, ana. Alex, nahibaw ko nakasako. Nahibaw ko nga naglagot ka nako. O daghang mga butang nga dili ta magkasinabot. Pero unta, magkasinabot ta isip ginikanan ni Junjun. Ako mo ay nagpadako niya. Ako mo ay nagkalisod-lisod aron masuportahan siya sa iyong mga panginahanglan. Ako ra! Ako! Pero napasagdan na nimo siya. Mo ba? Mo ni sulti niya nimo? Wa man di siya utang kabubuton. O sige, pag-uban mo. Og laya sa dinhi. Alex, Sige lang. Inikabot ato ron ay. Gikan sa eskulan. Istoryahon to nako. Nagsabot na madayi mo. Alex. Ma'am, papa ko ni Junjun. Maayo kay ni Aka, sir. Lingkod. Um, Actually, the main reason why is about sa grades ni Junjun. Nahibong lang ni kay maayo magdunta kayo ning bataa, then kalit lang. Pero ming late na nga mo pa sa projects. Dili na magbuhat og assignments. Gisiyangan lang kaayo ming iyang mga teachers sa iyang potential. He was doing good baya sa school before, pero now, grabe ang changes. Sige pa ba mag-istorya, sir? Nahibaw ba kasi ang problema? kuan ma'am, sa una, pero karon ma'am, tagsa na lang ako sa may istorya. Pero nabiya, pero may iyang lolo o lola niya. Okay. Mas maayo tingali nga istoryahan ni mong imong anak, sir, since ikaw manggid ang papa. Basin madapa na tog fix ni. Basin unyaga, dili siya maapil sa mga mo graduate good. Okay ma'am. O, salamat. Nak, pwede mo suod? Tuod na pa. Tupad ko ni mo ha. Gano'n sa ka? Subasa kong libro pa. Yan lang kong mabukod. Pasin ko rin, di ko makagraduate ron. Okay. Sige, ubanan natin karon. Pasin na mo ilakaw sa imong mga amigo pa. Okay naman. Mo isulti lang ako nga mas maayo ko no. Nga ikaw na sa danggahinan ako sa akong oras. Nak, Jun, sorry kaya. Pa, Naibaw ko na nga napasagdan ti ka. huwag ka magsukod na ko pa. Uwa mo ko masuko ni mo. Abi mo ko na ako nga. Ako isa, galabuhat ni mo. Nakakuha kay sa... di lang lalim ang akong giagian sa una sa gamay pa ka. Pero gusto kong may baw ka. Gawa ko magmahay nga sayo kong naamahan. Nga ikaw ang nahimo na kong anak. Pero kung gusto ka, kung tanaw ni mo, dili na kagusto nga ikauban ko, pwede ramsat nga adto ka ni mama ni mo. Ha? Di lang ko pa, oy. Di na mo ko nagdako. Di ko gusto dito. Di nira ko pa. Nak, Di na day ka gusto nga. Ani ko ni mo pa. siyempre gusto kay ko, pero ikaw gid ang akong agno, nak. Anira ko pa. Anira ko uban ni mo. Salamat, nak. Salamat. Sige lang. Mamawi ko sa tanan akong pagkuwang nimo. Ha? Ug sugod karon, ni ana permis papa sa imong kiliran. Dili na tika pasagdan. Nak, I can't remember when you were there. I swear we've been through everything. hangtod karon, wa pagyapon ko nakikistorya og tarong ni Sheila ingon man sa iya mga gikanan. Ug bahay ni Junjun, mas nagpasalamat ko nga mas nilig-on ang among relasyon isip amahan og anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Amen. Noong ko mga higalang kaagi ni Alex nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan through the years.